Tang mga Pinoy maning kamuta, ang Ginoo kay muhatag ra na ugasa, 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 ugasa. Pilipino ka o Pilipinas ang lugar, bisag pobrita basta dili mag-abusar. Atong pamatudan sayop ilang akusar, dili ta bait kay sweet mata sa asukar. Kung atong balikon sa una nga panahon, nga ulipon ta sa mga Kastila o Hapon, atong makita atong pagkamainan